Magbasa kita. Unsang buhaton kung magbasa ang maestra? Very good. Maminaw. Abli sa kalisod. Umahan. Unsa man ang umahan? Ang umahan usa ka lugar nga naay mga basak, mga tanom ug mga hayop. Managhigala. Very good. Amigo or amiga. Sugdan na nato ang istorya. Sa umahan, sinulat ni Teacher Braille. Usa ka Sabado ni ana, adunay manighigala nga ng laag. Sila mao si Lito ug si Carlo. Si Lito usa kini ka bata nga gikan sa lugar nga naay gira. Mao nang gusto ni Carlo nga kini malipay. Tan-awa ninyo ang hulagway nga gipakita. Mao kana ang epekto kung naay gira. Ang mga balay, mga guba, ug naapoy mga kinabuhi nga mga wala. So, unsa man na nga atong buhaton mga bata para walay gera? Okay, maayo, magkahiusa kitang tanan. Mag-ampo kita ug dili na magsigi og away. So, okay, magpadayon na kita. Si Lito o si Carlo nangadto sa umahan ni Manong Tonyo. Nakakita sila og klase-klaseng mga tanom. Didto nakakita pod sila og baka, kabayo, ug baboy. Naglibot-libot si Lito ug si Carlo sa umahan. Gipakaon sila ni Manong Tonyo og mangga. Nikaon si Lito og 3 ka mangga. Nikaon si Carlo og 2 ka mangga. Tamis ug lamian kaayo ang mangga. Ug malipayon sila nga nanguli sa ilang balay. Mga pangutana. Unsa ang uluhan sa istorya? Sa umahan. Kinsa ang 2 ka managhigala nga nanglaag? Si Lito og si Carlo. Unsa nga mga hayop ang ilang nakit-an? Baka, kabayo o baboy. Unsa ang ilang gikaon? Mangga. Unsa ang ilang gibati sa ilang pag-uli?